Municipal Councilor sa Buena Vista, Bohol, gipusil patay sa wa pa mailhing sospek kaganihang kadlaw. Giila sa kapulisan ang biktima nga si Danilo Hayag Anyora, taga Barangay Dait Norte sa Buena Vista. Matod sa Bohol Provincial Police Office, sakay sa iyang motorsiklo, padung nauntang mupauli si Anyora gikan sa usa ka derby. Pag-abot sa Kangawan National Highway, kalit kining gipusil sa riding in tandem. Daling gida ang biktima sa Francisco Dagohoy Municipal Hospital sa lungsod sa Inabanga. Apan, gideklarar siya nga dead on arrival. Nagpadayon ng hot pursuit operation sa mga sospek. Samtang gisusi pa sa kapulisan ang posibleng motibo sa krimen. Matod sa BPPO, usa ang Dait Norte, Buena Vista sa COMELEC areas of concern tungod sa election-related cases sa milabayng mga eleksyon. Gikondenar usab ni Buena Vista Mayor Dave Dualio ang insidente ug nanawagan sa daling kasulbaran sa kaso.